Yo! What's up mga kadanlak, no? Kita niyo naman kung asaw karon, no? Ang atong buhaton karon maglimpyo ta ni duro. Pasti ka bana-bana ning buhak pa ang taglagay ron. So mao ni mga kadanlak, no? Atong buhaton karon, no? Kita naman ninyo na, no? Magkuskus ta ning inidoro karon. Mga buangan ning daghan kay malibang pero og maglimpyo akura usara. Oh, daghang mo gamit. Muna atong limpyuhan karon, brasan to na, no? Nagpabula na ko. Okay, nabasa ko na. Kalahi, nabasa ko. So, maglimpyo ito mga kadanlak, no? Nagpabula na ko direk sabon, no? Ayan, no? Bula, oh. Oh. Oh, kalit tiwala ang bula, no? Murag siya ba? Kalit rin po niya magkawala sa imo, ha? Still na. So, mga kadanlak, no? Muna nakita nyo na, so maglimpyo tag CR, kuskuso to ng inidoro karon. Muna ikuan, tarong malaki, kuskuso inidoro. Dili kay puro pagwapo lang. Ano akong buhaton karon, mo na akong buhaton, no. Limpyuhan ako ni kuskuson paputi unto ni samas kaputi sa basta mo na to siya, mga kadanlak. So kung bago pa kani akong channel, mag-subscribe na kano, then pindutan ng notification bell para updated ka sa akong mga binuang nga video. So mo na, no. Kuskus balongos ta ni karon lain-laig baho ni mura ni katong ginamos nga lama-lama na ba. Ay, nako. Naibaho din sa bayot, naibaho sa tumboy, naibaho sa mga bahay. Basta daghang baho, klaseng bahuan eh. Mo rin ni say bisa kung sa pagkakagwapa, diri ra jud gyapon kamulingkod, no. Bisa pag arte ka simula sa arte ka sa gawas, bisa kung sa kamaldita. Isa ra kita gian, no. Si arage, no. So mura na mga kadandak, no. Sugdan na to ni karon mura ako panggipahili sa akong sabon nga dila na ko i-istorya kung unsa yung brand nga sabon kay base inyo kasaba nito sa brand ba? Ariel man eh. Ariel. Gulat ka, no? Tahid mo na ito, no? So, mga na ito, sir, no? Kita, no? So, di na ko ipakita yung sulod, no? Kay, basi yung nagkaon mo, bastos niya kayo. Pero, kanya ko, lingaw-lingaw naman eh. Kaning limpyo-limpyo naman. Kaya, siyempre, ipakita mo na ko ninyo nga. Bisag ingani ko, mulimpyo yung siya, mubras yung ko. So, karon manang ato lang ginisang, kung makita nyo, no? So, dako-dako gini sa hawa, no? Oh, ayan, no? Kung makita ganyan na, murag dako-dako gini sa limpyuhon, no? Ayan, no? So, karon mangita tagkuan ani, no? Bangil ani atong si tawag nila, no? Mga kadanlak, no? So, mao na siya mga kadanlak, oh. So, dihinay no kuskus ani mga kadanlak, no? Ano siya mga kadanlak, no? So, mao na siya mga kadanlak. Halag mo unsa inyong masulti na ko diha. Wa koy paki. Guwapong laki kuskusian. Yari kuskus tanak. Here we go. Yan. Kuskus ba? Lugo back. Na. Kuskus balongos. So, ano siya mga kadanlak ang trabaho, no? Kuskus, no? Ano ito sa buli gamit, oh? Ang bula ka na mga kadanlak, no? So, sa ibaba din sa sulod kay... Ay, nagbaho mga kadanlak. Mga igad. Sige padala bang-bang, ba? Kuskusian mga kadanlak. May teknik dia. Kuskus balong CR ba? May teknik dia mga kadanlak. Di ka magsiginarte kay diba? Nagyod. Ginarte ka kay gamit anak. Hindi ka anak kwan. Way babae mo doon man na. Kasi kag ginarte si mong kinabuhi, di magsilbi na. Kana yun. Kana ko'y laki, mulimpyo yung CR. Na. Kung may tarong laki, kuskus yung piniduro. Kana yun. Nahinunaan yung mga bayhana mo. Ay mo pamili gwapo, pamili mugmaot, pero limpiado. Ano sikreto diya, no? Na, para kay kita iwan sana ko akong kamera kay ay mga kadanlak paita ning di takbal mo video lagi ba.
Agay. Yan. So muna sa mga kadalak, no? Kuskus ta mga kadalak kay. Gusto lang ko ita. Agay! Wala. Muntik niya mabali ah. Nako, muntik maputol ah. Yung mga karanlak, no? Muntik maputol yung ano ko, tubo. Putik na yan. Putik lagi. Kuskus yan mga karanlak. Ayan. Yun. Mia. Lamig ka na. Kuskus nagsiya, lamig ka na. Abula kayo mga kadalak ko. Mara po tag-abroad na ba? Mara katulong ni sa Kuwait. Okay kayo. So, wala sa mga kadalak, no? Wala siya akong trabaho, no? Wala siya mga kadalak, no? So, wala siya, no? Trabaho katulong ba? Kaya. Kasya, kaya. Kaya kayo mga kadalak. Okay, kaya na. Kaya na. Kasya kayo. Nga naman ganyan siya magtrabaho kita kay hapit naman ting bonus. Anak ganyan siya mga kadalak, no? Kani siya, basi mo tingala mga wala na tangtay mga kadalak, di siya hugaw. Pintal na siya. Itong ba? Mura siya gulog siya mong silingan nga tabian, di matangtang. Ayan, no? Kahit anong sinusa ang brush. Nagkita sa matangtang mga kadalak. So, kita mabuhatan ano. Buhatan lang ginawa ito ng ang matuuran nga. Yan ito pang gibiyaan, gilisan nyo ka na silingan ng mauton. Yan. Ganun yun. Barasan ito yung balde mga kadalak eh. Yun. Ras-ras ito balde. Ang malingki ba? Ano ko itarong malaki? Malimpi yung siyar. Ano ba? Sige na ito. Pagwapo-pagwapo eh. Sige gamitan yung pagwapo. Ang kuskus no? Mga kadalak no? Nain ka, kuskus juga. Ano ba? Yun. Diba? Kitang-kita ang ebidensya. Ano na teknik dia? Wow. Yan, okay na mga kadalak, no? Doon. Okay, salamat Lord. Nakaraos din. Doon. Okay tayo. So, tanaw sa mga kadalak, no? Ayan, no? Yung mga kadalak, sobrang linis na. Tapos na ako. Sobrang linis yan niya. Kaya, okay na kayo. Okay na kayo na. So, mga kadalak, no? Ang pagpanglimpyo sa CR, no? Wala man na siya ingon nga bay, laki na. Kung kumanglimpyo juga na CR, para nga na, inidoro, kuskuson gino mo nagtarong. Hindi ka ingon nga mag-inarti-inarti ka. Nga na, di ba?
Kumo kay guwap, laki ka na, dili trabaho og laki. Ko wala na problema sa ko. Trabaho jud ko. Para gina ang trabaho para na sa tanan, wala yung labay ka, laki, wala. Trabaho sa tanan na. Trabaho na ko na. Wala problema na yung anak mga kadanak. Di ta magsalig sa tong igso nga bahay kung nata sa balay nga panimalay, no? Mo trabaho ta. Kay trabaho sa laki, kaya trabaho sa bahay mo nang kita, bisig ako. Asa ko maulaw o, posko so ginidoro o. Asa maulaw, ay problema na. Iniduro ra mo ikaulaw nimo, ikaulaw. So minana iniduro ra mo na o. Oo, diba? Sa minana ula. Iniduro, limpyo ka. Sa minana, no? So mura to makadanak, no? Salamat kay sa inyong pagtan-aw ug hinaot nga mag-subscribe mo ug pindutan ang notification bell. Salamat ug mag-amping-amping mo perminti. God bless us all.